kung asa kong asawa pre. Sa man asawa nimo ba? Diulod. Sa may isurahan nyo dira. Parte sa asawa pre, lingkod siya pre. Nalika mo diri pre. Lingkod siya. ba? Wala man lingkuranan pre. Kay usa day ang asawa pre. Usa ka tayo sa parte sa mga asawa pre? Aw, about sa akong asawa pre. Usa pa lang kasitsit na ko anak. Tuman dahil nas kong sugo anak. Oh, mag-anag. Maayo asawahan. Kitang mga lalaki, di ta magpa-andir-andir sa mga atong asawa sa. Kuani pre. Kita ko'y magda sa pamilya ba? Sa nang uban na. Ikaw pre, asawa nimo. Aw kato akong asawa pre. Usa pa lang nako kaigham. Wa na duol dayon sa tuas tabay ng laba. Ana kalamba-lamba. Grabe yan, sugo na. Aw hinoon pre, di ko na unsa. Ikaw day pre. Ikaw day pre, mo asawa pre. Usa ang asawa day pre. Grabe ning asawa siguro paribong galo. Ang asawa nako pre. Sa baho pala nako. Doon din sa kuha. Suga din pre. Makasimod na akong baho. Suga di baho. Baho ito ni kaligo guro. Kaligo pa ni ko kanina. Sa baho malagi. Babaho gid tik-tik. Mga pre, sa mga asawa ng pre. Akong asawa? Oo, Asa ka na yung mga asawa ninyo? Warnas kong asawa, pre. Naman day, ikato akong asawa. Magkakita pa lang to sa kong anino. Asos. Luhod na sa mga tubangan. Luhod Ah, mag-ehe-ehe, oy. Asos. Muluhod, oy. Luhod. Grabe ka ande sa asawa pre no. Oo. Nga na, itong mga kita, pre. lalaki ba nga? Kita, pre. Kita ko sa panimalay, pre. Mao nang asawa na ko. Magkakita sa anino. Asos. Luhod? Luhod ay. Grabe ka isip Kanang pa uban din dra, pamilya. Hindi po gato kung bana naglaag-laag ay. Kanahan gining banaha. Dibaw, ang wala dito kasi na puto. Kung ano, ako dito papason. Uy, pare. Pare. Ano ka nang, nakita niyo pare si ka nang, pare mo pare, si pare Pedro ba niyo ba? Uy, rabo, marik. Iyaw namang siyo, pangita. Sus, lagi naglagot ko ni mong kumpare kay na, daghang kay trabaho dito sa balay. Unya, sus. Ambot kung di na po to. Ako sa tong apason ha. Asa may kapadung di ay. Gari ko, marik. Daw sa kalubian ba kay? Basi pangawaton. Di kanindot yung kumpare kay katagaday kaluyan niya pare. Sige pare ha, kay ako sa tong apason pare sus na. Kay daghang kay trabaho sa balay. O sige, marik. Bawa na mag-ikaat. Sus na, palagi din akong bana. Isa na to si Mari. Kita mo yung puso sa kuha mo. Oh, tong asawa mo pre. Grabe. Adlo Oy, Pedro! Oy! Awan pre. Ikaw Pedro? Pre. Saman. Saman. Patay pre, na mga asawa pre. Dara magsuntay mo asawa pre. Manay mo asawa pre. Kurog-kurog lang ginaan pre. Mating basang nga. Ingara ko si pangita si mo ha. Susag ita mo itong mga kayo pa nito pa na matungway. Atong mga kaning, atong mga baka, atong mga garo, atong mga ilaga. Sus katang dito, atong mga dinosaur pa ning matungway. Ang kahoy dito. Usa may itong gamito pag sugnod nga nawala tay kahoy dito. Wa ka pagkaalog nga sige ka nga rin yan. Ano yung mga naong sa mga kumpare ko. Sus ikaw Pedro. Sige kuyo-kuyo ka na. Wa ka magtanaw sa mga dagoy sa. Ayaw pag kuyo-kuyo ng mga barkada o kaya mga dagoy ana. Murag mga nabutuhan sa utot sa dinosaur. Tapay, ito ang dagoy ato. Ito yung dagoy ato. Murag ang dagoy. Ano ang dagoy? Murag ka nang nalubong sa tayo sa kabaw. Ikaw Pedro. Pauli na. Usa. Di ka pa muli. Pauwi na ito. Ay, trabaho niyo. Uy, kamu. Palay sa mga. Uli dito sa mga. Under man ka? O sige day, muli na bitaw ko. Oy, daan diri yo. Oh, jay, tay pre dang pre, megay pre utas si Mari pre. Bugon lang pre. Andir man dito sa asawa Oh, hambugon gid kayo. Hambugon kayo ba? Panya si me. Muli na Kuno sa siya kanino kuno mahadlok kuno. Tabla to. Dadi to amigo mo. Okay. Ikaw day pre, mo sa pre. Sa asawa day pre. Grabe ng asawa siguro paribong galo. Isugin ko sa na inga. Action. Mga pre, sa mga asawa ng pre. Akong asawa? Oo, Asa asawa ka ba? na yung mga asawa ninyo? Oh. Wireless kong asawa. Why? Ano mo way man pre? Gatong akong asawa. Magkakita pa lang sa kong anino. Taga Korea na. Taga-Korean ba? Dili kayo ba ito? Baligar ba ka? Gusto mo mari mo. Kasi yung gagyo mo kayo sa Amo lagi mari kay sus. Ay mari. Alog nga sige ka nga rin diri. Sige ka kuwari.
mga kumpare ko, susunod siya. Okay, ako na nga to. Hindi na ako pagpaman. Okay, ikaw naman.